Dear God, magstorya na sa karon bahin sa kalainan sa mga pagsabot sa Biblia. Nasayod ba ka nga ang parihas nga bersikulo sa Biblia pwede lain-lain og kahulugan depende sa tradisyon sa simbahan? Tanaw nato pagsabot sa Katoliko, Protestante ug Orthodox sa pipila ka importanteng bersikulo. 1 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Ang simbahan ingon haligi sa kamatuoran. Katoliko, ang simbahan mao gyud ang haligi sa kamatuoran, gipanguluhan sa papa ug mga obispo. Sa Protestante nga perspective, importante ang simbahan, pero ang Biblia ra ang walay sayop. Pero sa Orthodox po nga perspective, ang simbahan nagbantay sa kamatuoran pinaagi sa balaan nga tradisyon o giya sa Espiritu Santo. So mabantayan nato ang pananaw sa Katoliko ug sa Orthodox mamaora ang pagpasabot. 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 15 kasulatan ug tradisyon. Alang sa Katoliko, kasulatan ug tradisyon parihas ang otoridad. Sa Protestante, sola scriptura, meaning ang Biblia lang gyud ang naay otoridad. Ang Orthodox, ang tradisyon mao ang buhing panumdum sa simbahan, apil na ang kasulatan. Kini na pod. Juan kapitulo 20 gikan sa 21 paingon sa 23. Pagpasaylo sa sala. Katoliko ayang pagpasabot ani. Pundasyon sa kumpisal ang pari makapasaylo sa sala sa ngalan ni Kristo. Mao gyud na siya ang pagsabot sa Katoliko. Sa Protestante, diretso ka na sa Ginoo, walay kumpisal gikan sa pari. Ang sa Orthodox, sakramento gihapon ang pari, ingon nga espiritual nga giya, dili hukom. No, sakto gihapon ang both sa kuan Katolik mamaora og pagsabot, dili jud kumaingon nga kuan sakto pero mamao ang pagsabot. Karon Juan kapitulo 6 bersikulo 53 ang Eucharistia. Sa Katoliko, si Hesus tinuod nga anaa sa ostia, lawas, dugo, kalag ug pagka-Dios. Sa Protestante, depende. Simbolo ra kana spiritual nga presensya o tinuod depende sa denominasyon. Kaya actually kung butono na ninyo magkalain-lain og pagsabot ang sa Protestant kay wala lagi sila specific kung kinsay jud tinuod kay own interpretation naman jud sa kung pagsabot ana. Sa Orthodox, tinuod nga presensya gihapon pero gitawag og balaan nga misteryo. Kini call to action. Balik. Parehas nga bersikulo, lain-lain og pagtan-aw. Asa ka pananaw ang duol sa imong pagtuo? Comment lang below. Follow pa para sa daghang Bible insights, theology ug history. Maayong buntag sa tanan.